Tapos na may tubig na yung gamay. Kita mo. So karon guys, ito. Kami karon sa Don Carlos Public Market nila. Dito sa mag-snack. Dito. Gamay ba gamay? Gamay lang? Ngayon gusto ko. Gamay lang. Balik niya pag musili ma'am? Ay sili. Ano? Sili. Salamat kayo naman. Balik na mo supli. Ay balik na ko. Ay balik na. Sali ka sa unaw. Ay masana mo sa. Kaasa man ako. Picture na siya. Meron na ako doon ko. Hindi ka na ako na. Wala pa. Kanisa kaya mo maorin nang ayo kay kung suka na. Pangyon ako na ko niya, nangayon rin kung suka sa pikas, tapos nangayon rin sili din sa pikas. Pwede ka na ako. Dala na ako niya. Dala na ako niya, masali ka sa kong muna. Dali ako 5. Ang nakay asilya man? Ano man? Ilan mo niya? 5? Ay, dinis. Bay lang naman lang yun. Okay. Tara, video na guys, sorry. Balikan ako naman. Salamat. Tara. Balik ko ma'am. Ibabaran mo, uri ko kabalik ka ma'am. Daghan kayo sa standard actually kay kuan may nice sabon nilang kuan. Natural kay pag public market nga makita ninyo kung kay gusto mga karne, mga isda, manok, Japon, Don Carlos. Dagko lagi. Baru saya kena kita ukuran. Pasal nani lang. Ay bawal man di man sorry. Dili din gusto niyo. So daghang kailang mga baligya. Try ninyo visit ang Don Carlos Public Market. Okay, daghang slag mga baligya ko diri. Something. Martin Balintad ako na shout out. Martin, shout out mo galingon kita ko na ka. Ay, di, pamorisyo dia. Ito. Mamusa yun. Butong nagiging mo eh. Ang kulay din kay ani mo Don Carlos. Nga wala man ikaon sa amiga di ay. Mahal ng pamas naman. Saan barato niyong isda diyan, ma'am? Tambay. Sino po yun? Barato din. 70 lang. 1/4 po. Ang port lang, di ko nandun. Sige, pilihan ba? Tambal nila na ko nung balik ang port. Mapakila pag ito. Balik manti na lang. Aman ito. Diri tara daw. Thank you. Sobra na. Ay kulang pa rin. Grabe. Balik naman sa iya kay akong di pa. Martin Balintad. Lapas ka ni ma'am?
ko na yung tamban. Iba nga kung ano yung tamban kung napas pa kung tulad ba. Tugas sa gamay mo. Nagulog ko na eh. Nah, tubig siguro diyo. Parang nagtuloy kami. Ano yung isang pwede kami? Dangag mo niya kung paano, gipalitan. Lakas gini. Terus may tapang mo. Pwede. Kami gini. May baka ni mong lapas, so pagkita ni mong tamis-tamis, pag ilang isda. So, ayos ka nang ila diri. Gutom na kayo na. Ani og Don Carlos, tapos kaya si Dibilin Agustino. Nagwara-wara. Ayos na isda. Oh, ma'am. Tayo. Thank you. Tama ta. Balik ko niya, ma'am. Balik-balik sa Martin Balintad. No, nakaiutangan niya. Gusto na rin, ma'am. Salamat. Lapat ang isla dito sa buwan. Ito yung mga kapal mo. Pero pangatang na sirbe. Dito po di. Pwede patilawan niya. Kamay lang. Kamay lang. Lulo ba Salamat, sir. Sir. Dito barangay ko nimo. Ako tilawan ko manay bakit? Dami na lang giso daw. Gusto. Ay. Thanks ko rin. Eh. Ang bayad na kita. Salamat kayo, Tia. Hoy dik, ay nagadik-adik ang druga makadaot, undang inagamit itungodan ng bisyo ha, daghang nabuang ug natigbak pa. Hey, hoy dik, ay nagadik-adik ang druga makadaot, undang inagamit kinabuhi ay sayang ha, undang ilikaye na kanang druga. Tama ng bisyo, nga makapirwisyo, nga no magsakripisyo sa way benepisyo. Di ba nagsugod ra ka sa tilaw-tilaw, nadala sa barkadang hilig og tiaw-tiaw. Di otro kay lami man di ay paminaw, makasuyo kay palibot perdi ka tinaw. Kondisyon daw dili na gyud ka kapuyon, lamis paminaw pero ang utok dauton. Karong adik na nawala na tanang plano, kung naa ay kwarta paingon na sa shabu, naa kay pamilya na limtan ng obligasyon. Bisyo ang giuna pamilya na konsumisyon, leksyon na unta angay naka makakat, unundanging makadaot angay naka magmatngon. Kung magpadayon dili maayong paaboton, isulod sa prisuhan o isulod sa kahon. Hoy dik, ay nagadik-adik ang druga makadaot, undang inagamit itungodan ng bisyo ha, daghang nabuang ug natigbak pa. Hey, hoy dik, ay nagadik-adik ang druga makadaot, undang inagamit kinabuhi ay sayang ha, undang ilikaye na kanang druga. Lakaw-lakaw sa kalsada perti nakalago, way ilis way ligo sobra nakabaho. Magsige na og istorya bisag siya ra isa, pahiyo mo hilak usahay magkatawa. Maunay resulta sa nadaot sa droga, nagubang ka og maon naguba ang pamilya. Ang uban ay nagdroga kay kuno lingaw-lingaw, astig daw sikat sa ilang paminaw. Kung badlungon ra ba igo ra gyud nga mong ngisi, undangin na na sabdang di pa ulahi. Ayaw og hulata nga madakpan mapreso, ang uban nga adik nabuak na rabang ulo. Hoy dik, ay nagadik-adik ang druga makadaot, undang inagamit itungodan ng bisyo ha, daghang nabuang ug natigbak pa. Hey, hoy dik, ay nagadik-adik ang druga makadaot, undang inagamit kinabuhi ay sayang ha, undang ilikaye na kanang druga. Hoy dik, ay nagadik-adik ang druga makadaot, undang inagamit itungodan ng bisyo ha, daghang nabuang ug natigbak pa. Hey, hoy dik,
ay nagadik-adik. Ang duga makadaot, undang inagamit. Inabuhi Ay, bali. Ano eh? Okay, mangga. Mas nak daw. Hina, na pa nabilin sa akong gikaon ganina. Ito nga. Uy, ang namisa. Ano kaya mo pantulahon ni nabilin? Tagsat ako. Mga dato na kayo sila sa mukhaon. Ay. For sure, ay din yung hugasan. Kung siya hugasan, dato. Rich kid, di mo hugas. Rich kid. Nakatindala, di mo ka maganda. Kaya na eh. Kamu ito, mo dato na mo, mo ka tambal-tambal. Sure, pero eh. Ano sa manay mo ka? Ano sa manay mo ko? Suka na. Amin na mag-taste na ako. Dato na makay kaya. Ito kami. Bye!